Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Karong adlawa mao ang ikanapulog-pito nga Domingo sa ordinaryo nga panahon. Ang ngayang daygon kadtong mga tawo kinsa andam nga mosakripisyo sa tanan nga anaa kanila o sa pagsakripisyo sa ilang kaugalingon alang sa uban. Alang kanila, kining maong mithi mao ang ilang bahandi, diin tungod niini gisalikway o kitalikdan nila ang tanan. Karon gitawag kita sa atong Ginoong Hesukristo sa pagpangita sa bahandi nga mahinungdanon sa atong kinabuhi nga mao ang iyang gingharian sa gugma, pag-alagad, hustisya, pasaylo o kahiusahan sa tanang katawhan. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog ni ining Santos nga Eucharistia. Atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TPMAS sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors, ang mga intensyon sa atong kaigsuonan na biktima sa mga kalamidad o gubat, ang mga intensyon sa atong kaigsuonan nga OFW o persons deprived of liberty, ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew o ang GMA Cebu management and staff. Kristo ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsuon ni Kristo, ani ang kita karon sa kanapulog pito nga Domingo sulod sa tuig.
ug aron andam kita sa pagsaulog sa santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paglimot. Isugilon ko sa iyong kaman na kininalaw, misalig lamang sa kaayo mo. Kaluoyan mo na, O Ginoo, wagtanga ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga akong gipaabot, ipakanaon mo. Kaluy-an ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Dios sa mga mahalog tigpanalipod, kung wala ikaw walay malig-on, walay santos. Tultuli kami nga na sa kinabuhing tunhay, pinaagi sa pagtabang kanamo sa hustong paggamit sa mga maayong butang niining kalibutan.
Kini among gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Hesu Kristo imong anak, nga buhig hariban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa unang basahon sa mga hari. Usa ka gabi ni Ana, samtang didto si Salomon sa Gabaon, mipakita kaniya ang Ginoo pinaagi sa usa ka damgo ug miingon kaniya, "Pangayo ka nako bisag unsa." Ug si Salomon miingon, "O Ginoo nga akong Dios, gihimo mong hari ang imong alagad ili sa akong amahan nga si David. Bisan tuod, batan-on pa ako kaayo ug walay hibang kaagan sa pagpangulo. Ug ang imong alagad ania sa taliwala sa katawhan nga imong gipili. Usa ka dako nga katawhan nga dili mayhab tungod sa kadagan. Busa, hatagi ang imong alagad ug kaalam aron mahibalo siya pagdumala sa imong katawhan uban ang katarong. Kay kinsa may makamando niining daghang katawhan." Nahimuot ang Ginoo nga kini ang gipangayo ni Salomon ug giingnan siya sa Dios. Tungod kay kini man ang imong gipangayo ug wala ka mangayo ug taas nga kinabuhi ubahan di o sa kinabuhi sa imong mga kaaway. Hatagan ko ikaw sa imong gipangayo. Hatagan ko ikaw kaalam nga wala pa maangkon ni bisan kinsa kaniadto ni sa maabot nga panahon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, gigupat ko ang imong mga sugo. Ginoo, gigupat ko ang imong mga sugo. Ginoo, gigupat ko ang imong mga sugo. Ginoo, gigumat ko ang imong mga sugo. Nagaingon ako, Ginoo, nga akong bahin, mao ang pag-amping sa imong mga pulong. Ang balaod sa imong baba mas bilhon, alam ka na ko, kay sarili bunga sa lapi na bulawan o plata. Ginoo, gigumat ko ang imong mga sugo. Ginoo, gigumat ko ang imong mga sugo. Maghupay unta ka na ko ang imong kaluoy, sumala sa imong saad ngadto sa imong mga sunugon. Padangata ka na ko ang imong kaluoy, aron mabuhi ako. Kayang imong balaod mo'y akong kalipay. Ginoo,
kay gigugma ko ang imong sugo, labaw sa bulawan, bisan unsa katahon. Kay diha sa tanan mong mga kasuguan, nagapadayon ako paglakaw. Kaaway ko ang tanang dautan nga agianan. Ginoo, gigugma ko ang imong mga sugo. Ginoo, gigugma ko ang imong mga sugo. Katingalahan ang imong mga gimbutan, busa ako silang gituman. Ang pagpadayag sa imong mga pulong, nagahatag kong kahayag, nagahatag og sagutan sa tawo mayanon. Ginoo, gigugma ko ang imong mga sugo. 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 Kinudlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan niadtong nahigugma kaniya ug sa iyang mga tinuwag sumala sa iyang tuyo. Kadtong gipili ng daan sa Dios, gilain niya aron mahisama sa iyang anak, aron ang iyang anak mahimong kamagulangan sa daghang mga magsuon. Busa, gitawag sa Dios kadtong iya nang gilain. Wala lamang niya tawga sila, kundili gihimo usab niyang matarong o gipaambit sa iyang himaya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang ginumanaa ninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan, ang gingharian sa langit sama sa usa ka bahandi nga gilubong didto sa usa ka uma.
og nahitabo nga hikalutan kini sa usa ka tawo apan iyang gilubong pag-usab. Hilabihan niyang lipaya ug tungod niini milakaw siya ug iyang gipaligya ang tanan niyang katigayunan ug unya nibalik siya ug iyang gipalit ang uma. Ang gingharian sa langit sama usab sa usa ka negosyante nga nangitag maanindot nga mga mutya. Sa dihang nakakaplag siya usa ka mutya nga may talagsaong kaanindot. Milakaw siya o gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug unya gipalit ang mutya. Ang gingharian sa langit sama usab sa usa ka baling nga gitaktak didto sa lanaw nga nakakuha sa tanang matang sa isda. Ini kapuno na niini bitaron kini sa mga mananagat ngadto sa daplin sa lanaw ug manlingkod sila aron paghagpat sa isda. Ang mga maayong isda isulod nila sa ilang mga bukag ug ang walay pulos ilang isalibay. Mausap kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Muanhi ang mga anghel ug lainon nila ang mga daotang tao gikan sa mga maayo. Ug itambong sila ngadto sa hudno nga nagdilaab. Didto maghilak sila ug magkagot ang ilang mga ngipon. Nakasabot ba kamo niining mga butanga? Namutana si Jesus kanila. Oo, mitubag sila. Busa mingon siya, sa ato pa ang tanang matutudlo sa balaod nga nahimong timun-an sa gingharian sa langit, sama sa usa ka tagbalay nga nagkuhag bag-o ug karaang mga butang gikan sa iyang titiganan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mayong adlaw sa tanan. Who is first in your heart will determine the direction of your life. Mao kini ang advice nga gipahinumdom ni San Agustin mahitungod sa atong pagpili sa atong mga priorities. Ang nag-una sa imong kasing-kasing mao'y magtudlo sa paingnan sa imong kinabuhi. Sa pagkakaron, kinsa man ang nag-una, unsa man ang nag-una. Niadtong nagtrabaho pa ko isip ICU nurse before ko misulod sa seminaryo, aduna ko'y gagmay nga mga realizations o observations. Una, bisan pila kadaghan ang imuhang branded nga mga sanina, mga manindot nga mga bag sa imuhang kabinet. Kung ikaw ma-admit sa ospital, wala kay choice. Kadto ra yung hospital gown nga nagtag 150 ang imuhang masuot. Bisan pa ug maka-afford ka ug unlimited mukbang sa mga pinakamahalon nga mga restaurant, bisan asa o nang imong lawas bitaw kay mo give up na, walay choice. Kanang gatas nga giagi sa imong ilong, mora gayud ang muhatag nimo og nutrisyon. Ug bisan pila kadaghan ang ektarya sa imuhang kayutaan, walay choice. Kana ra gyung 3 feet by 10 feet ang imong maangkon. Ang uban kana ra gani size sa cabinet kay gi-cremate. Maigsuon ra ni Kristo si Haring Solomon sa atong unang pagbasa karon, ipangutana sa Ginoo. Unsa man ang imong pangayoon? Walay kinutubang sa lapit. Kamatayon sa imuhang mga kaaway o hataas nga kinabuhi.
Pero ang ipangayo ni Solomon nakapahimuot sa Dios. Kaya ang iyang priority, Ginoo, hatagi ako og kaalam. Lord, give me wisdom to discern. Kaalam sa pagbuhat og maayo nga desisyon. Mga igsoon ni Kristo, ang ato usab nga ebanghelyo karong Domingguha nagpahinumdom kanato kumusta man ang atong mga priorities. Si Jesus sa ato ebanghelyo nagsaysay og duha ka powerful kaayo nga mga sambingay. Una, sambingay mahitungod sa gingharian sa Dios nga kinisama sa nakalubong nga bahandi sa uma. Nga sa iya kining hikalutan, iyahang ibaligya ang pananiyang katigayunan aron iyahang paliton ang uma kauban ang nakalubong nga bahandi. Ikaduha, ang gingharian sa Dios sama-sama anindot nga mutya nga sa iya kining nakaplagan, iyahang gibaligya ang pananiyang katigayunan aron iya kining maangkon. Mura bitaw og moingon ang Ginoo, if only you understand unsa kadako, unsa ang bili sa gingharian sa Dios. Pwede nimong biyaan ang tanan. Pwede nimong ipadapling ang tanan, mao na lamang ang akong pagkabot sa gingharian. Mga igsoon ni Kristo, ang intensyon sa atong ebanghelyo karon dili man ang pag-auhag nga biyaan nimo imong katigayunan karon dayon. Imuhang ihatag imuhang mga bahandi karon dayon. Kung dili kini nagpangutana kanato unsa man kinsa man ang naguna sa atong priority. Mao bitaw nga si San Agustin sa kanunay pahinumdom, what is first in your heart will direct or determine the direction of your heart or your life. Who is first in your choices sa pagkakaroon, kinsa man, unsa man, ang Ginoo mihatag kanato og freedom sa pagpili. Nagadepende ra gyud ni kung kinsa o unsa ang atong gipili. Si Solomon sa twilight sa iyang kinabuhi misulat diha sa libro sa Ecclesiastes, everything is just vanity. Ang tanan walay kapuslanan, kay unsa may bili kung imuhang maangkon ang ibo kalibutan, pero mapildi ang imong kalag. Ang atong ebanghelyo karon gitapos sa sambingay sa usa ka baling nga pupot, nga sa katapusang adlaw adunay husay. Sa pagkakaroon tungod sa ato ang mga choices, ato ba nga makonsider ako usa ka maayong isda o ako usa ka walay pulos nga isda? Kay matud pa sa usa ka writer mingon siya, you are the product of your choices in life. Kay sa matag adlaw ang Ginoo mihatag kanato nining choices, mihatag kanato nining chances sa matag mata sa ato ang mga mata ini kabuntag. Ang pangutana, are we choosing Christ? O bitaw nga diha sa Chinese nga proverb kini nag-ingon, the best time to plant trees was 20 years ago. The second best time is when it is today. Ado naman tayo mga bati, mga wrong decisions and choices kagahapon o kaniadto, pero karon sa mga chances nga gihatag sa Ginoo, ang pangutana, are we still choosing Him as part of our priorities? Ang matag usa ra gayud kanato ang makatubag niini. Amen.
ipalihog manindog ug atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagato ako sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan, magubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Hesukristo ang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lang sa Espiritu Santo, ianak ni Maria nga Berhen, isakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus na matay ug gilubong, bikunsat sa mga minatay si kadalok-adlaw na banhaw, misaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Gikan dito mabalik siya ang paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Masaligon sa naghingapin nga gugma sa Dios alang kanato, ipadangat nato karon ngadto sa Amahan ang atong mga panginahanglan ug moingon kita. Amahan, hingpita ang among paghigugma kanimo. Amahan, hingpita ang among paghigugma kanino. Nga ang kanang Pangulo sa simbahan, padayong mangita ug mapanalanginan sa kaalam ug sa paghiya sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita Nga ang mga inosenteng biktima sa grabing kahadlok, sa kabangis ug sa gubat, maluwas ug malingkawas pinaagi sa mga tawo nga naghago alang sa kalinaw ug sa mapinanggaong kamot sa Dios, kan sa ang gugma walay sukod. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita ang among paghigugma kanimo. Nga sa halawom, masabtan sa katawhan ang kabalaan sa tawhanong kinabuhi. Sa ingon, timuhaon sa tanang kasing-kasing ang pagsaulog o pagpanalipod sa kinabuhi sa tao, sukad sa pagsamkon hangtod sa natural nga kamatayon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita ang among paghigugma kanimo. Nga sila na nagmasakiton ug na nag-antos, ug sila nga walay pinuy-anan, makaila ug makasinati sa mahigugmaong pag-atiman ni Kristo alang kanila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita ang among paghigugma kanimo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita ang among paghigugma kanimo. Nga ang atong mga minahal sa kinabuhi nga nag-una kanato, makadangat na sa langit ng puloy-anan nga giandam alang kanila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita ang among paghigugma kanimo. Diyos among Amahan, sa among pagsaulog sa misteryo sa kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, itugot nga magpuyo siya dinhi kanamo ug kami diha kaniya. Kay siya Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. In your house we kneel down and
Mga igsoon, pag-ampo kamo. Aron nga kung inyong sakripisyo dawaton ka sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. Tawagan ka sa iyo sa isyu kita sa mga alam sa pagkain ng Maria Sehan, alam sa kasalanan sa Pilipinas Santos sa Simbahan. O Ginoo, dawa ka kining mga halad nga among gipili gikan sa imong daghang gasa. Kining Eucharistia magsantos unta kanamo ug magdala kanamo nganha sa mga kalipay nga tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ipayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinagi sa gahom sa imong pagka-Dios. Apan mao imong pagbuot nga maluwas kami pinagi sa usa nga sama kanamo. Isalikway sa tao ang pagpakikigala kanimo. Apan ang tao mismo mao'y nag-uli niini kanamo pinagi ni Hesukristo among Ginoo. Upo sa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awi. Santos gawid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kini ang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas sumihatag ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawatan ini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas, nga itugian alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usa. Mihatag ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini.
Kay kinimaw ang kalis sa akong dugo, sa pag-uugtunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pag-abanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo mahanin pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip nga ngayan nga matubang o mualagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumig inong imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Arsobispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw silang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy ikaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing kunhay, uban ni Maria ang inahan nga olay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kapubuton latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahong nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahamturan. Karon mag-ampo kita sa mahanot ug gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo ngay mo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahali kay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang kapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Kainin mo man ang tingharian, ang gahong mong kalimaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, ningon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-aw ang among mga sala kung dili ang pagsalig sa imong simbahan ug sibol sa imong kapubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhig hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Karon atong ipakita ang timaan sa itong panag-inig suunay. Kini mong kordero sa Dios nga nawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang idapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ang lawas ng Kristo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Yes,
Mag-ampo kita. O Ginoo, dawata ang sakramento nga nagasaulog sa handumanan sa pagpasakit o pagkamatay sa imong anak. Kiningasa sa iyang gugma, magdugang unta pagpulos sa among kaluwasan. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Alang sa atong mga nagsunod ng mga masakiton o mga nagbantay sa mga masakiton, mag-ampo kita sa Dios nga kining santos nga misa maghatag kanato grasya aron maghatag kanato kusog sa pagsagubang sa ato ang ipamdala sa kinabuhi. Pag-ampo alang sa masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus aron itudlo ang bertud sa pailog diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit o balatian makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug nga ang iyang kasakit naiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhig harioban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre, sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong mas presider karon, kang Reverend Father Jose Conson Jr., gikan sa Order of the Discalced Augustinians, diri sa Tabor Hills, Talamban, Cebu City. Daghang salamat po sa ilang community kay dirita sa ilang chapel, Chapel of the Holy Relics. Kinasingkasing usab nga pasalamat ngadto sa atong mga lectors, ang OAD lectors, sa atong choir, Angeli Cantorum, Cebu City, ug sa tanan na nagsaulog ni ining santos nga Eucharistia. Among way kinutubang pasalamat ngadto sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors, sa ila o sa inyong kamang gihatagon o makanunayang suporta aron makapadayon kita sa pagdala ni ining santos na misa sa telebisyon. Ngadto sa atong mga kaigsuonan nga dili makahimo sa pagsimba tungod sa mga kakulian sa panglawas ug uban pang mga hinungdan. Ug alam ni adtong buot nga magpadala sa ilang hinabang o love offerings, agig suporta ni ining misa sa telebisyon,
Anaa gihapon sa inyong screen ang atong account name, account number o ang GCash number. Daghan kaayong salamat. God bless you. Ang Ginoo mag-amping kaninyo sa kanunay. Before the eyes, ato ang final blessing karon, kaming Order of the Descalzed Augustinians OAD diri sa Tabor Hill, tungod sa nakadaghan nga mong pilgrims, kami nagtukod sa amuang Temple of the Holy Spirit. Kung kinsa katong andam nga muhatag og donation para sa katumanan sa amuang project, andam kami modawat dinhi sa opisina sa Tabor Hill o sa makita nato karon sa atong TV screen. Ang Ginoo manaaka ninyo. O manalangin kaninyo ang Dios nga makagakong sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng Santos nga Misa, dadaan ninyo ang kalinaw ug ugma ni Kristo.